Hello mga ka-listeners, balik ta no, intro vlog na to is part 2 sa bagong haon no. Diya magbasa ko sa inyong mga comment mga ka-listeners. Iwas ko na itong basa ninyo para mahuman na ito na basa ang inyong comment no. Si Melvin Terrio, Lone Ranger Idol Part 10, wala pa. Na-upload na ang part 10 no. Nalit na kong basa ninyo. Mag-atang nakas katapusang sumpay Melvin Terrio no. Si Badiday, hello Lods. Hello po, hi po Badiday, no? Salamat kay mong kanunay nga pagpaminaw sa mga drama, no? Si Jackie Rose, no? Duol po sa DSWD o PCS Omigo kay motabang na sila, no? Tinuod, no? Tabangan naman, inoon sila sa aning kuana, no? Dako, gyapog kulang lang. Pero nasolbad na, no? Nasolbad na mga klaseng ang problema sa ako ang amigo, no? Among gitabangan, no? Tabangan na maukuan. Nagamot-amot mi mga listeners, no? Para sa among amigo, nakita ni mga kuan. Kaluyan sa Ginoo nakagawas na, no? Wala na akong gi-content kay giunahan og kuan kanang ingon ta og kuan ba pa karon ingnon eh. Na i-vlog pabitaw ng pagtabang nga nga di na lang ako i-vlog kay wala gyud ako feel pud ba nga i-vlog ng motabang bitaw. Nakahunaw na ra pud ko na malandong ra pud ko mga listeners ba kay nakasukway naman ko tong niagi bitaw ko ng content ko og charity vlog. Kuan naman yung mga tao nga musaway ba kay para sa pananaw sa ubang tao kung kini mag charity vlog ka kay para lang kamugin og kuan ba revenue nga maka-revenue ang dako pangwarta kuno ba niya na may mga tao ngayon na gunahuna man mo na nga nakapamalandong ko nga di na ko mo kuan bubuhat og na kung bubuhat man gani ko di na ko i-vlog ano mo tabang ko ba di na ko i-vlog kay mas the best man mo tabang ka nga way camera no mga ka-listeners. Pero ako musaway ako musaway sa mga charity vlogger no. Pero kuan lang gid ba mas the best ni mo tabang ka nga way camera no kay puro emergency na tayo nya mahuwat pa kag cameraman bisag nagkalisod na ala kuhawit camera no una nga o di na ko feel gid i-vlog ang pagtabang. Pero ako manaway sa mga charity vlogger kay mao po na ilahang kuan ng content sa ako lang ba na mas maayo ni motabang kang away camera nagtan-aw nimo katulad nas taas ba unsay naa sa imuhang kasing-kasing pagtabang yan na kay mubasa yung tag Bible mga ka-listeners, mabasa tag Bible ha. Mubasa tag Bible. Basa mo tong giingon sa Ginoo ba. Pero ang giingon sa Ginoo bitaw naman nasa ebanghelyo. Nga kuan. Wa mo saway ang Ginoo man. Murag iya lang murag pasimbingay ba no. Nga ang giingon niya bitaw nga umutabang ka. Mutabang ka nga bisan ang imong suod nga igala di makaibalo. Muni kinandutan kay toy nagtan-aw nimo sa langit no. Ay nagtan-aw nimo sa langit ba nga muhatag nimo ganti dito sa langit no ang Ginoo ba. Ingon ang Ginoo nga katong mga nagbuhat ana nitabang sila nga magpakita gid sila nga nitabang sila matod pa sa tong Ginoong Hesukristo gigantihan na sila no. Sa ato pa nadawat na nila ang tugbang sa ilahang gibuhat no dirira sa yuta no? Dirira sa yuta nalawat na nila ang ganti sa ilahang pagkamatinabangon kay ila man gi-issue nang gipakita ba so nalawat na nila no mo na mga charity vlogger deserve nila nga budawat sa ngaya nila na makasweldo sila dako kay mutabang man sila no deserve nila na pero kung gusto kag ang imong ganti ato sa langit di ni mo ipakita gid mga ka-listeners no kung mao na imong pangandoy nga gusto kag ang imong bahandi tuwas langit di na kinahanglan kamera gid ang pagtabang no so mao na akong gipili no ay gusto ko nga
ang akong madawat nga kuan kanang ganti nga madas langit ba yan. Nang gipili nako ning vlog nga vlog. Gipili nako ning pagtabang nga dili i-vlog. Muna wa ko mudayon sa charity vlog nga content mga listeners no. Kay mas maayo gyud nga motabang kang way kamera. Mura na ko ikasulti mga listeners no. Choice man na nato no kung asa ta. Kung gusto ka og makaganti ka nga atos langit, motabang ka sa hilom nga dili nimo i-vlog no. So kung gusto ka og magantihan ka dayon, mo na mga charity vlogger, i-content nila dayon mabubalik ra sa nila ng ilahang kuan gitabang kay mungin man og views nya mo kuan sad sila ba mo sumubalik kanila ang ilahang nagasto no. Sobra pa magkani tingali. Muna siya mga listeners no, ako lang nag-i-explain karon no. Para kuan. Kaya nya salamat tayo ni kuan ay di Jackie Rose no, willing ra ba ni siya motabang. Pero kuan na nasulbad naman no, hanggang problema niya kung amigo nasulbad na. Ano kay daghan na ang nagtampo-tampo ba. Muna nga pero salamat kung Jackie Rose kay makita gyud nato nga maayo siyang tawo no, maayo siyang kasing-kasing ba nga andam motabang no. Salamat kay Jackie Rose no. Nga si Jadra Qphilia asa naman mga drama ni mo sir na miss na nako sumpay. Padayon gyapon ta no. Pasensya lang kay nadugay ta no. Jadra Qphilia. Nimalus Beans, wow nice idol dyan. Salamat kayo Nimalus Beans no. Og si Ri Abintahado asa naman ang sumpay sa Chikumalo og Lone Ranger. Sumpayan na nato no pero nadugay lang gyud. Nya si Rinaldo Ristificar, good evening idol with heart. Salamat kayo Rinaldo sa pagpaminaw no. Nya si Junil Saluta na anasad new Magyud salamat kayo no. Pagpaminaw nimo Junil Saluta. Nya si Aisal Kusaybi, coming soon, magulat lang daw ta kay medyo busy pa siya nya labad sa iya ulo. Salamat kay Aisal Kusaybi no. Kasabot yun si Aisal Kusaybi yun sa kuan ako ang sitwasyon. Aning reply siya sa comment ni Ri Abintahado nga nag-comment asa naman ang sumpay sa Chikumalo og Lone Ranger no. Salamat kay Aisal Kusaybi no nga ikaw ang ning pasabot no. Salamat kay di jud nako na ma-replyan pud kay ibaw na ta og natay mga kuan di jud ta ka entertain ba. Atay mga problema labad sa ulo yan na salamat kay Aisal Kusaybi sa imong pag-reply aning mga uban no nga murag mag-apura sad ba no. Kasi Love Heart, hello sir, thanks sa drama ay sa paya no. Salamat pud Love Heart sa imong paminaw nya si Piteri 23 idol ang Chikumalo asa na sumpay idol bago pa na-upload no ang part 6 no. Nya magatang na pumos katapos ang sumpay atong Jack and Poy og Lone Ranger no. Piteri 23. Nya si Lingil Hagman, hello sir idol, thank you kaayo sa bag-o drama. Salamat pud Lingil Hagman. Annalyn Samson, wow na nanapoy bag-o idol. Salamat kayo sa pag-upload always nimo. God bless you always. Salamat kayo Annalyn Samson. O si Ruben Alibio, wa na kay bag-o drama idol, puro naman replay imong drama nga gi-upload. Mangita pa ta no, Ruben Alibio. Na po ko'y paano ipangbalik ko pa lang ko kalugar og edit no kanang mga drama nga murag dili pa kay ni pamilyar ba. O paano ko kalugar kay tungod sa kabisi, mga problema, gasikaso nya na. Pasensya Ruben Alibio no. Mga naatan mo po kay naa lagi tay release lain. Si Amormio Karin, apat ka heart. Si Aisal Kusaybi, hello admin Jan, sanyo drama comedy di ay ni kay na si Alvin pero bayuting lang iya role. Head base as always ug amping. Naminaw sa bagong haon part 1 no nya ato ni mo na niya part 2 no karon. Si Miguel Dupalco, salamat na ana.
Yan ito maglangan mga klaslas, kaya naabot ng 10 minutes sa itong intro vlog, no? Paminawan nyo ang part 2 sa Bagong Haon. One look and then you iba na. O karon mga kasama niya ang sumpay niya itong sugilanon. Bagong Haon. Rating we're together. Bakit? Ay! Tabang! Tabang! Ay! Nahugang kong cellphone. Bahala na. Mudagan ko. Ngit-ngit na kayong palibot. Tingaling kisundan ko sa pungo. Ay! Tabang! Tay! Lor? Ay. Luka na ka? Ganyan naman ko nanguyab. Kaya sang lula na uliw eh. Anya na lang kung pauli kung maabot na si Lola ni mo. Dili ti kabiyaan din nga ikaw ra. Naanad na ko mag-inusara, Dave. Basta sige na eh. Paulit na lang kay tuog na ko. Oh, luka na gide ka. Ganina na gani. Oh. Lor. Lor. Saman, Dave. Kapuya ni mo eh. Unsa ba? Sulti na. Ayaw ka suko ha. Pero sukad pa mong sa una nga nakagusto na ko nimo. Mao nga. Sumbag gusto ka? Nasuko ka? Klaro na. Ano ka gusto ka na ko? Klain ba mo eh? Mangunay mo ka? Parehas ng lalaki niya, manguyab ka na ako. Bago ninuun to ka. Dili ka lalaki, Lori. Babae ka. Lalaki ko! Babae ka. Laki! Babae lagi. Lalaki lagi! Lalis pa rin kasi bago na lagi ka. Okay ra. Okay lang sumbagon ko nimo. Basta ikaw man, pabawas ako. Oh, mubawas kag sukmag na ko? Dili ko makahimo sa pagpasakit nimo, Lori. Tingong ka, mubawas ka na ko. O gani, pero dili ko mubawas og sumbag. Sama day. Okay lang sumbagon ko nimo bisan makadaghan pa. Basta ikaw man, pakisong ko nimo. Ay. Oh, sige. Sumbag. Oh. Sige na. Ilig dapat sa imong kumo diri sa kong naong. O dapat sab ang akong lips sa imong lips. Saba niya. Sige. Pauli na ka. Sus, di pala ta suot ay. Bisikaran na ka. Taka lang ka nila. Pauli na ka. Kagabiin na. Kanina ram ka diri. Gabiha manghingilan na. Gabiha sa nimong hingilin eh. Basta, naibaw na ka. Nakagusto ko nimo. Ug naibaw ka na sa gawa ko gusto nimo. Ug kung dili ka buot nga mawa ang atong kasuod, kalimti ni gabi una kay mausag ko. Lori. Bugata sa kong tiil nga naglakaw pa uli eh. Mara magpila pa ka-kilometro nga akong gibaklay. Ay. Kalain man din ni mabastid ka eh. Urang higayon nga nang uyab ko. Bastid pag yun. Ay, pero bahala na. Bahala na. Dili ko mahunong sa pagpabati niya sa matuol na kong gibati. Lain na yung pauli eh. Hurot pag ikong dughan. Eh. Muhapit ako sa ilang part dyan. Uy. Ngit-ngit naman sa ila. Grabe ha. Sayo ako din na to. Mulawas na ako pauli sa amo eh. Unsa magkadadayan, nagsige pa magkagpanapilig niya sa may bintana. Isira na nagkadaghan naglamok. Wala mo ka makasuod mi. Ang musod patay, tagbuon ako gapak. Isira na lagkida, isa may gisigihan ni Muglantaw diha. Si Dave. Di ba? Katawa kong ingon ni mo pa nga akong crush.
Di ka nang naa sa atbang di magpuyo ng bay. Anong ilang bay ba? Oy. Bahay kay nagkahiskot ka na. Magsulti ta. Magsulti ta, ada, ha? Sa kikaigod ko na, dili ko musugot ka makagusto ka ng anak sa akong kaaway. Mi, kung nasa man yung giawayan sa inahan ni Dave, gawas na ko, ana. Wa na milapot, ana. Inyo naman ang away pa? Nabahala mo diha, uy. Dako na bitaw mo. Usa? Di ka mo ulog dako? Dili ka mo simpatiya? Dili. Anak ta ka. Ang akong kaaway, imo usap ka kaaway. Hala, no? Mangangin lagi kami. Basta ha. Dili ko gusto, makagusto ka ng anak ni Amansya. Uy niya, sama ni nato ang nakagusto naman ko niya. Pues kalimti ka ng pagbatia. Saon man. Kagusto og lain. Saon man. Tanaw sa laing gwapo. Mitanaw na ko ako, pero siya man gyapon ang pinakagwapo sa akong eyes. Pues pangitag laing gwapo. Saon man. Mangita kag lain. Saon man. Mangita gade. Saon man gani. Saon man ha? Saon? Sige, ibuya ta ka sa anak sa akong higala. Unsa? Dili ko, uy. Iyo, swangit pa lang na. Wa pa ko makakita sa iyang anak, pero nakasiguro ko nga gwapo kini kay gwapo ba ng iyang amahan. Hala, no? What if wa maliwat sa amahan? To ang maliwat sa inahan? Bitaw sa no. Hmm? Pero no, nakasiguro ko gwapo ang iyang anak. Busa aron di nakamagsigi ko na hunaan ang anak sa impaktang dako. Ibuya ta ka sa anak sa akong higala. Okay, sige. Hatagan ti kag chance ni. Pero, gusto ko makailauna sa anak sa imong amiko. Murag na ko yusog anang imong giingunda. Kano sa man ako siya maila-ila? Agay. Ouch. Kasakit sa akong... Hain ko. Sinigin buhat na ko. Ayaw! Agay. Tay, ikaw. Kesa pa man si mong tanaw. Pulitan lang ba nga akong gilapay ni mo? Bangon diha. Karasa ka na. Sarang oras ron, ha? Huwag ka pa mo bangon. Lalagin mong amigo sa silo mo. Nagwat ni mo. Ha? Siya, ha? Dam ko pa ka. Bangon! Bangon. Ni ako sa ato, tay. Ug, ikaw kung nakita. Unya hayag na. Lai, sagay, dili mo hayag ang buntag naman. Huwag hapit na mag-alasitis buntag. Pagalit niya. Niyok na. Anong... Giyon saan ako pag-abot din ni tay. Anong... Di aman ko sa ato, tay. Basta! Buwan na ka! Kaya asa malay ka matog? Adto sa laing bahay? Ang katapusan akong nahinduman, tay, no? Dito ko ilaw sa kalubihan gabi, tay. Unya, nakakita ko ungo. Agay, tay. Napog na siya ni siya, sakit kayo. Aron magkamata ka! Kagidaman ka pang buwan ka! Wapas na tayo, eh. Tinoon akong gisulti, tay. Dito ko sa kalubihan. Magbalabay ko sa akong kay ubos, tay. Nga, wak ko magabantay nga, ngit-ngit na di ay. Huwag siya diyang mupauli ng tako. Kalit nga may nakita kong ungo, tay. Ano da? Ungo sa mata. Wa na'y ungo no panahon na, oy. Di hulot nagkaon sa abat. Tay, tinuod lagi. Kita ko kungo. Naglubos siya itong, may pako siya, tay. Silam niya, ay! Sige lang kag kuanda. Sige lang kag... Pagkaya! Hapit na ka malito! Nagpaabot mo si Dave sa silong. Dali na diha! Yara, gutay.
Giyon sa lagi na ko pag-abot din ni tay. Ay, ma. Ano, niam ko din ni karon nga dito magkog sa kalubihan makuyapi. Oh, kibaw na ko tay. O sa'yo mo na ibawan? Yatog ko sa ungo din sa ato. Naluwi siya nga nakuyapan ko. Agay. Napay. Kita na natay, bagay-bagay tatay. Sorry tay. Gito ko ng mata mo. Joke to tay. Sakit kay tay. Uy, mo na sa kong gidukol. Sige tay. Kung giungo ka pa, huwag ka na akong talineron. Hanggaw. Way ungo nga maluoy. Gidaman kang hanggawa ka. Tay? Bay, sorry nadugay ko. Okay lang. Tara. Taon-taon lang sa... Ha? Lito to paingon oy. 5 minuto sila nga itong lakaw dito paingon sa eskwelahan. Labing siguro maliit na gyud ta. Busang dali na. Managa na taron, dali ta maabot dito. Dali na. O pa masilori. Uwatong sa nato. Sa misebe sag dito oy. Biyaan ta to. Labaw sa itong langayan bayan na. Tala, dali. Dave! What ako? Nasad ay. Lori! Hi, John. Sorry, nadukay ko. Si Lulo mong ko, naglain ang lawas. Ako nang giatiman sa wapan ako biyae. Itanan mo. Mo ba? O sige, dali na. Ako'y dasa yung bag, Lori. Kaya naman ni ako, good. Gaan naman ni. John, ako'y dasi mong bagbi. Unsa? Anong ikaw may mudas bag ni Jan? Ikaw, ano ikaw masimula sa akong bag? Okay, siyempre, kay nanguyabang ko nimo. O aron dili ka mabugatan sa iyong bag. Ako sad. Kay manguyab mo ko niya. Mong ako'y dasi iyang bag. O, unsa? Pero, sa pagtuon ni mo na ko, baldado? Kay, ibadaan ako ni mo akong bag? Kalalaking dako na ko, niya gimbit-bit sa akong bag? Misim ka? Cute ta, gini mo eh. Agay. Nangungot mo gigaping ko ba? Sana mo, malit na ka. Pat, ay pag kung naglakaw ko, sama ni siya. Dali. Sama ka, dali. Dungan ta. Uy, miyaman mo, dungan ta. Ay, dungan to eh. Kapuya, gini mo luri. Dungan to. Ay, si pangagbay ki. Kay boy baka. Cute ta, gini mo eh. Sapa di ay. Dali na ba, pasagdi na siya. Dali. Uy, gaan ko ninyo. Dili. Uy, saan mong gimuhupat magagamot? Uy. Dili ko. Late na ta. O kinala na ta nga managan. Tana. Busa, dili ko nibuya ning imong kamot. Kay managan ta. Uy, Dave, asa ba buhi ikaw? Managan ta. Dave, uwat ako ninyo. Bulakaw na ko. Tay bingon ako nga naaparon siya sa ilang. Aron magkasulti bigtarong mahitungod sa pagpakigbuya ko sa akong anak sa iyang anak. Kakahiskot pa siya na ako gahapon nga lalaki ko nung iyang anak. Unya parehas po nung edad sa akong anak. Nga sa ato pa, mahimog yun kaayong akong plano nga buyahon sila. Kung magkadayon unya ang among masig ka anak, dili na unya imposible nga magkakami kay mas masuod naman mi tungod sa mga bata. No, excited naman hinuon ko. Ay, kaliguon ako akong kaukaligod sa perfume. Kinahanglang humot yun kay ko sa among panag-atubang. Kini akong cleavage. Kining akong liog. Dayon ang tibo kong lawas. Ay, hamad siya. Ihatod na gudang giloto kong bodbod dito sa ilang huwan, be. Sanay? Nanay, sad, uy. Ngano bahat doon man kunin mo anak sa ila? Kay buwag na siyang lagot kong huwan. Ay, di naman ni mo paniyon sa ato ang tao. Mong ikaw nalay adtos ila. Ihatod na. Nay, ngano manghatag pa man gyud kanila god? Oh, huwag anong diliman. Nga naandyan naman na kani adto pa. Nga kung onsay na to, o mubahin tangad nila. Ug mausab to sila din na to.
Baos-baos ba? Unya na lang ng hapon eh, nagabot ni Dave. Siya na patagaan unya. Eh, noon sa kabaya, may manang mahatod ron, aron makakaon na siya. Ay, nanay, sadoy. Zaman eh, abay kay minyo ka na. Di na ko magkasago ni ma. Nay. Ay, sige na lang, oy. Ihatod na lang ni nako ron. Kadyos lang! Norma? Hi. Makadayon ba? Dali! Dayon! Dali! Paghihapoy na usab ining inyong bahay, no? Karaan pero habugaway. Nindot po yan. Unsay ako ikalagad ni mo, Norma. Nini ka malaki. Wala ba ko'y ikapanghagad di mo din hiron? Imong kaugaligon, okay ra nako. Ha? Si Juan. Murakit kihapog sa una sa batanon pataoy. Mupuwagi tayo ng imong aping kung kumidyahan ka. Komedyante ka gindi ay gihapon, Nor. Kumidya pero imong tinudon aw mas labing maayo. Bitaw sa bitay ato. Nasuroy man ka? Kuan. Kining may anak manggod ko nga daga, guwapa, sexy, buutan, kugihan, matinabangon, intelihente, liwat nako. Unya? Dili pa nga may anak ka man nga lalaki nga matod nimo susama ra og edad sa akong anak. Unya? Guwapo? Ako may amahan. Unya, ako matong anak natural guwapo yan siya alang nako. Mausad no. Pero nakasiguro ko guwapo gito parehas nimo. Ayaw ko interesado ka sa kong anak, Norma. Kaya mo nagtiguang ka naman kay alang niya. Hala, grabe siya, oh. Ako, Gyoy, dili pwedeng para sa akong anak. Ha? Huwag ko magasabot. Gusto kong ibuya ang imong anak sa akong anak. Unsa? Sige na, Juan. Di ka maalkansi sa akong anak. Gawas kaliwat na ako nga maanyag, buutan pagkinupugihan, o super duper sexy. Aha? Kuan. Unsa na deal na? Buyahon na to ang atong mga anak. Pero, Norm, kinang, mga bata pa kayo sila, uy. Unya naman nato sila ipakasal kung mahuman na sila sa pag-eskwela. Unya, unsa man sila na, ha? Okay na ka nga mabuya sila? Tige. Masugot ka! Yes! Oh, yes! Nanakos duro sa bayan lang, Juan. Sus, nanay, gido eh. Kibaho gan siyang dili na ko ganahan nga madoon ni Juan. Gisugo sa dinoon ko din, he. Niyan ako tungod sa ila. Mangayo na ko katahuran. Nabakaran siya. Oh, yes. Uy, ganahan ko, anak. may kauban nga babae si Juan sa ila. Yes. Unsa ro ako nabati? Kabastos ko daron. Ganahan ko, anak. Ayoy, murag familiar man ako ang tingog sa babae. Bala ka diag mag-unsa kang Juana ka. Paingon-ingon pa nako nga dugay na siyang makiglambigit og babae sukad nga may biyang iya asawa niya. Unya di ay sa hilom magdag babae dinhi sila panimay. Bastos pa kayo. Dako kay tingog. Dungog bisag dinis gawas. Ha, bahala ka. Ibutang ko ning budbor nga ipahatag nanay nimo dinis tungod sa prutan. Nga nulaging may ani pa man ko. Makalagot. Oh, yes! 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 Oh, yes! Yes! Norma. Yes, Juan. Gusto nating halisay mong yes kay
mauwaw ta sa uban. Kay, kuhan, kini may muagi niya tungkol din o mabatian ka. Nga naman di ay. Kuhan ka na, mura magkukag gilamian. Kay kilamian man bitaw ko. Kalami pamation nga miuyon ka sa akong gisugyot ni mo. Oh, yes. Oh, yes. Bungot sa ero. Gusto na. Ano di ay? Okay na. Miuyon ako nga pining mabuya ang akong anak sa imong anak. Sige na. Pasaylo ang hingin lang tika kay kuan kining may atul pa manggug ko. Away problema wan. Basta wa day bawi ay ha. Okay na ka. Biuyo na ka sa atong plano nga mabuya ang atong mga anak ha. Ay, oo. Oh, yes. Bungat sa ilo. O lagi. Dali na. Ihatod ta nagkapaingo sa gawas. Kawa ko magdahom nga muuyon ka di Aywan. I'm just so happy. Oh, yes! Salamat sa iyong pagganhi. Oh, yes. Salamat sa pag-uyon. Adios, Juan. See you later. Apa? Mubalik ka pa dayon niya? Oo, uyang gabi Manganhimi sa akong anak, aron ipaila-ila sa imong anak. Sige, pero nila nato dali-dalion ha. Hinay-hinay yun. Ha? Ako sang hinay-hinayon sa pagpasabot ang akong anak. Okay, sige. Bye. Yagan ko nimo. Yes, goodbye, kiss. Yes. Ato na ko. Sadik ako natumban. Kaya, agsa. Sama na. Gisur ba na plastic? Ew. Basi ko sa na, lain kaayo. Humok ko niya. Ew. Kagat akong puniton. Nanong ni aman ni din Unsa na? Budbud man Unsa? Budbud? Kanong may budbud man din Ew. Kanong kiputag man na din atubangan sa imong pultahan. Ang binabi. Uy, usaw na nimo, usaw na nimo bulbol, kayo mo man ang gikuhagikan ako. Ilabay das kasagbutan. Ganong gilabay man nimo? Natumba naman ako, nalata na. Ug usap-asap, tingali palag unsa na, tingalig na anay hilo. Hiluan ko? Nganong gibutang naman din hitungod sa pultahan, be. May nautang tuyo yun ang nagbilin anak din Kaha? Kaanugon sa boy, ganahan na wagi kong bulbol. Ayaw ka balaka. Ni amag ko'y bibing ka. Sa? Markay, nagkauli ka na. Nadugay ka man lagi. Ang saban nagsulti pa mo ni Juan? Anay. Abi na ako. Usa man, nakauyon siya sa bodbod. Ambot lang. Ambot lang. Ambot ko, ganahan ba to siya? Pero labing siguro, mahuruto niya og kaon na Kaya naman gigotom siya maaya. Human siyang gibuhat o ba na itong babae ng nasila, labing siguro gutomon gito siya na Bay, kaya nag-usapan dahil sila. Nagjerjer. What? Naglagot kong Juan na Naglagot ko niya. Wa pagit siya mausab hangtod ron. Dokirok gihapon siya dako. Dili nagkumutagad niya na ibisag kanusa. Boy, ama siya? Mehila ka? Uy! Mehila ka? Kaklaro, anak. Wala kumahilak. O siya man dahil na. Sip-on. Sip-on. Saba naman siya. Ako pa may ilaro ni mo. Sip-on bitan ng gasagihan ni mo senga. Pero gisip-on ka kay nagto man ang luha ni mo. Ay, sakitan ka nga may laing babae si Juan. Ako sakit ay. Lara ko man siya. Lara ko. Sige, gede. Pataas pa ng gabo ni mo. Mahinayong galing nagkahalin sila yung babae si Juan na! Magmahay kagad na nagpakipot ka. Nay!
Bay. Lain na bay ay. Kung mali mong bungulan. Kibaw gibe ka nga. Di gyud si Lori akong gusto ha. Lain bidyo akong gusto. Kung di bawa pa lang kay. Kung kinsa. Kisa man day. Ano lang eh. Lugo na sa nimo. Sabi day. Pamagani ko makahimo sa pag-ilog ni Lori gikan nimo. Sa may mong ilugo nga. Di man siya ang ako bay. Hayahaya nimo sa. Nagagusto nimo si Lori. Kaingon lang kang kayaya. Pero, di Bart. Pait akong kahimtang. Huh? Yeah, not good. Pait? Nga ikaw may gisigahan lugo ko di Lori? Nadlo ko nga tingalig ma-develop ka una niya. Simbak ko! Oh, Char! Di ko babae part, oy. Lalaki ako. Ahak ba nang binayot ni mo? O tingali na ikoan kanang nagustuhan ni Lori nimo? Malingaw tingali siya nimo anang imong binayot? Ganahan tingali siya kay malingaw siya nimo? Hala. Mas may tingali magbinayot ng lasap ko part, no? Unsa? Ay, sigara dia part, eh. Di bagay ni mo, eh. Gwapo ra kay ka. Lami aron mabayot part. Gwapo, unya lami. Ikaw rin mingon anak pa da. Ako sab! Ingon sab ko! Ni ano sa minyak ay. Hi! Hayang! Dili ikaw akong gihaya, no? Si Dave ka! Hi, Dave! Hi. So, it's true nga nakagusto ka tong badoy nga dako? You like Lori? Dili badoy si Lori. Simple lang siya. Oh, lahi ang simple sa badoy, no? I mean, she's really badoy ka. Look at her. Naras siya napaingon din naglakaw and she's so ew. Murag laki maglakaw. Unya ang uniform taas kaayo ang sayal. Unya ang blouse gipilo ang bukton. Di nagkao pag yun. Di ba baduy? Dili. She is beautiful. What? Mga part! Ganina rin mo ko nangita ninyo eh. John. Juice Juice para nimo. Thank you. Part, imna niyo. Pero, Ayaw lang. Para imo ra ba na part? Awam ko hawa. Ikaw lagi inom na. Kigiuhaw ra ba ka? Imna na ni. Imna da yun, kikalori na gikan. Sige na. Ha? Lord, ako na lang ha? Share na lamin ni John, girl, kay kaganina pa magikong giuhaw, girl. I don't like you na, Dave. Idi wow. I love you na, Jude. Dayan. You're so funny. Ang ngayon ka magbinayot. Ay, maulay ganahan ako sa lalaki. Kinang funny pa. Kay no dull moment. I love you na, Jude. Promise. Unsa? Sige na binano. Upawad ka kinikinay ay. Nigarag yung gakos-gakos si Dave ay. I love you. Part, murag, wag kaya ngay magbinayot ha. Gwapo rin ka magbinayot ha. O kaya ngay. No. Ang ngayon ka siya. Daoy. Nagsige na magkagkakos na ako. Yan, so, buhay na ko yan. Dave, nabuang na ka? Huwag kay ang ngayon, makagbayot buang. Unsa? Dili ka ganahan? Dili. Di na ikaw. Dili natural nimo ang imong gibuhat. Busa hunungan na. Kung dili ka gusto, sige. Dili na ko. I like it kaya. Di mangita kag lalaking gusto mo pabayot-bayot. Unya di ito, lain ang tumong diha nimo. Ang makapahimo sa hikap-hikap diha nimo. What? Abi ko ganahan kag lalaki nga magbinayot. Dili oy, unahan gud. Kisugot ra ingon nimo. Ya akong sungagon. Ha? Pa diha Lori ay. Butal ki ka pagbabae oy. Nilibog ko nimo nganong nagasuod ta. Brutal ko sa uban pero sweet mo gud nimo, di ba?
day. Diba? Agbay na sa day. Kung alagi nagkamuti mo sa mukha ni mo. Nagod nga, nga, di ka nabugat. Part, awar ako. You're so bagay, good promise. Murag kami ni Dave ba? We're so bagay, mampud. Di ba? Di ba, Dave? Ay, Say yes ba? Wa mo tubagay. Sa ato pa, dili. Hala, no? Absent kasi lang giingon nga silence means yes? Wa siya mo tubag nga sa ato pa. Bagay ming duha. Excuse me. Yes, Miss? siya? Oh, kuha nung tamis. Ako yung kusturya? Oh, miss ba? Kuha naman good. Wa kami muse sa umaabot ka entrams. Kuha unta ka namong muse sa basketball team namo. So, di ko eh. Amo man tanang gasto. Kami na yung provide sa imong sulubon para sa parade. Sige na, miss. mag-short siya? Oh, Hindi ko masagot. Labaran, di ko musugot. Shorton ko ninyo. Di ko eh. Me. Hey, gusto ko mamahimo muse. Mas ayan pa ko kay anak niya, no? Look, oh. My legs are so white. And I'm so sexy. Puti ka ako. Unya, lagom siya. Ay, sa palabi ay. Di lagom si Lori. Murin nara. Whatever. Basta mas puti ko niya og mas sexy ko. Busa-busa ngayon ko mamahimong muse kaysa niya. So, sige team. Ingna ang inyong team captain ha. Nga na naman nakita muse, which is ako. Magkadlips. Presenters ka kulingon. Asa na? Hey! Asa na? Show na! Ingna na sila dito. Sige. Sure. Madaan naman ka. Unsa? Hoy, tarong ako ha? Unsay mada? Mas gwapa man unta siya. Morena pero gwapa. Pero wa may lain. Sige, ikaw na lang. Salamat ha. Kita na taugma. Bagagnaw! Hilason! Katawa man ka! Lain sige, di ko makatawa. Wa ko na lain. Ikaw na lang. Ayun akong katawa, Ibi! Batignaw! Mas batikag naong. What? Oh! Ang gwapa ka! Batikag naong eh. Ug batik pa siya kag batasan. What? Di ka gwapa. Kung di ka puti, sus, di ka gwapa oy. Busa, hinahinayang akong my loves ha. Unsa? Kamu na? Oh! Dili. Oh, whatever. Basta mas gwapa ko nimo og mas sexy ko. Busa mas bagay na ko nga mamahimong news. Wala siya makatutok na ko kay bag-o lang kong estudyante dinhi. Pero kung madugay na niya ko dinhi, makita ninyo. Musikato niya kong maayo inang eskwelahan ha. Timan ina ninyo. Hindi mi oy, kapoy nagtimaan na. Basta. Wait. Kung na-amuse ko, mas ato pa no ka ng kinala may Prince Charming ko? Ikaw, Dave. Ikaw nga kung gusto mo mahimong Prince Charming. Dali. Tara. Apasa na to itong lalaki nga biduol ka ganina. Ingno na to siya nga Paris ng duha. Unsa? Hoy, Day. Absent ka sige, no? Saan sa man? Ang pari sa muse sa basketball, ang captain ball yun na, Day. Mao na, Day. Kay bao ko. Unya. Buot ka, ganahan ko nga si akong Paris. Sani, butanan da ini, butanay da ini. Butanay. Kaya di mo bagay. What? Che! Labaw pa kang che! Grrrr! Pabayot-bayot, bisang barako og naong. Suya lang ka. Wa ko masuya, no? Nangugat. Part, gusto na. Babae na, ay patuli. I love you na gid lagi. Dili kay gwapo ka lang. You're so gentleman pag yun. Ikaw na gid ang akong ideal man. Uyab na ta ha. Unsa? Nabuang na ka, Day. Mag-close man ka eh. Bawa diri, ba? Di man ka na mag-close. Hawa diri. Buot man ka, uy. Inyo ng school? Di, pero tambayan namin na mo diri. Tambayanan ninyo? Hindi, tambayanan na sabihin ako. Kasi gaingon, ha? Ako. Ingon ko, kanang mag-uyab naman may si Dave, no? Busa, tambay
nasab ko din eh. Dili pa, Dave. Dili ko gusto ma-insulto ka, Dayan. Pero dili ko gusto babae nga mag-una-una nako. Yan. Kung dili ko mag-una-una nimo, muna ka sa pagpapanguyab nako. Dili. Ouch! Si, maong una na lang, takma. Awa ka may gusto na ko ron, pero unya lagi. Kung makita na nimo ang akong true value, mugugod na sa unya ka na ko, Dave. Sama sa bang mga lalaki nga nagsiging pamugos na ko. Naunsa na bang kang kasabitan ba nagbasket imong simod nga gikan kas eskwelahan? Naglakot ko! Gisabot ko, mi! Oh, walay amin o kiss diha? Mi, Nga nung gisapot pang ka. ibasted ko sa lalaking akong gusto. Uy, Dayan, ay si pagkaawang pamugos, day. Was atong dugo ang mugukod og lalaki. Kita mo igukuron. Pero gusto na ko si Dave, Mami. Siya pa ang lalaking nakapakulba sa kong heart ug samaan ni. Ay sos, malibot ka na, ana. Labi pa kung makita na unya nimo ang anak ni Juan. Juan? Yes, ang anak sa kong higala nga akong giingon nimo nga guwapo sad og anak liwat niya. Sure? Guwapo? Yup. Appealing? Parehas ni Dave? Nakasiguro ko. Mong kabantay ka, ha? Sexy kaayo ko karon. Wa ko kabantay. Pero magkaingon ana imo isulob. I know, right? Kanunay kong sexy, pero mas sexy ka karon kay mga tutaron sa ila ni Juan. Ipaila-ila mo na mong duha sa usag-usa ninyo. Basta! Sure ka nga gwapo ha! O, lagi! Okay. Gusto siguro ma-divert ang akong huna-huna. Okay, sige may. Mag-ilis lang ko kadali ha. Then, mga to na ta. Pero, Yes. Pwedeng minus-minusan ni mo imong pahumot. Kay? I know na. Humutra ka ayo ko, no? Mapuhalan ka, no? No, dili mi. Oh. Sakit kay sa ilong ang imong baho. Isog ka ayo. Makasainos. Unsa? Iisog bagot? Dili bagot? Katuga na batus botellas perfume mga akong gipahumot. Isog di ay? Bisag dili. Hello, no na dihan kamonggay. Homo Tay. ka man ang kapayas nga gisagol sa linat ang manok nga Bisaya. Utay. Utay. Luto na sa ni nga adobo nga manok Bisaya. Utay. Ilaghan ako glamas. Utay. Utay. Ganahan siya man sa ini. Ari, manihapon sila ng aman siya, tay. Mori dagang giluto, tay. Dili. Ingon ka kay... Hatnan na ko sila si aman sa ini. Yatoyo na kog daghan para nato og sa atong bisita ron. Ya pila na sana ko na yun si aman siya. Paborito ba niyang adobong manok Bisaya nga may daghang lamas? Sige na. Dali ako. Hatnan ako sila sa kuan. Ilaha. Samtang mo pa mabot ang atong bisita. Tay, niya ragod ka diyo, tay. Gitsam diyo itong bisita, tay. My friend. Friend. Uban sa iyang anak. Mga ba, tay? Pag-ilis na ditong tarong, ha? Kanang tarong. Tarong nga imusuoton, ha? Ano na, presentable ka nga, makigatubang sa itong bisita. Kinang lang yun, tay. Okay mo na akong gisulugod. Kanyang okay naman, eh. Pagkasunis? Astang, sa mukha, tatay, kanyan lang good. Pagkasunis, mubuka na short ni mo. Sakto lang good, tay. Pagkasunis! Tatay, Gusto ko presentable ka o niya. Nya laki kay kagdating. Laki kay kagtanaon. Dilingon yan lang mubo kag short.
Biting pagkain ng t-shirt mo. Bugnaw. Mura kag budbud. Tay, nainagin ni mo tayo ay. Niya na sila. Dali, dayon. Nasayo man lagi mo. Ay, oo. Kaya di ko ganahan ma-late, good. O say sudan. Kuan. Inato na lagi. Sinabaw nga manok Bisaya ug adobo nga manok Bisaya. Uy, paborito na nako. Mama? Oo. Parehas sa imo paborito ni Amansya. Unsa? Mansya ba? Mansya? Ay, sonsoon na siya nako. Dili, oy. Kaniadto pag gina siya. Iya gina, paborito ng Bisayang manok. Ma'am, bitaw nga hatdan ko, kuan ka nang hatdan ko una siya makadyotron. Dugaya na ako kalitok noon. Kadyotagay ko, ako sa siyang hatdan, ha? Mga pipila lang ka mga minutos kung mawa. Ay, patay, pabiyaan mo. Ay, kadyotra kay ko, Norms. Ha, diha sa mo. Ha, mao ni imong anak. Uy! Gulapa, puti. Ay, kalimot sa sexy, Noy. Sexy. Sexy, kuan man. Liwat man kasi mong inahan. Dili, uy. Liwat kog naong sa kong papa, maong gwapa ko. Unsa? Hoy. Lingkod na mo, day. Balik kong tamo ron. Nag-ilis pa masang ako, anak. Ang dambot sa nanak ko na ng kusina. Tabagan ta ka. Sige, dali. Di ka una na yan, ha? Tabangan ko una si Juan. Not bad. Dako ni ilang bay. Karaan pero nindot. Ay, kalaay pa, uy. Nag-TV unta ni sila. Baka nag-music. Mas bay pag chat na lang ko ni Dave. Ay, oh no. Sa pagkakaroon, kalimtan ko na siya sa pagkakaroon. Hatagan ko kay gayunan ang giingon ni mami nako nga anak ni ining iyang hikala, nga iyang ibuya nako. Base pa na ituod kon mas gwapo o mas macho ni siya kay ni Dave. Hala, mi abli ang pultahan ni anang kwarto. Base no kag iya ng anak ang giingon niya nag-ilis. I wish gwapo ang iyang anak. I wish macho and appealing. I wish bagay ming duha. And I wish magkasinabot ming duha. I wish... Nagunsa ka din eh. Ako'y nakauna ha. Ako'y nakauna pangutana. Nagdungan ta. Pero ako'y babae. Busa ako'y unang mangutana. Nagunsa ka din eh. Gikan ko sa kwarto ning baya. Nagpasabot. Na tagbay ko din eh. Ha? Tagbay? As in? As in eh, aka na puyo din eh? Oh! Kay? Si Kay! Kaya mo nimbay! What? No! Yes! No! Yes! You mean? You mean? Tay! Nabi! Oh, Bayo kay nagkita na di mong duha! siya ba ang imong anak, Juan? O siya, Norms. Oh, gwapo tuod, oy. Nindot og barog, bisag bagyuhon di mapalid. Oo, bitaw kay tambok. Pero gwapo! Ikaw rin nag-ingon. Tayo pa. Managkaila mo. Classmates ming ni duha. Oh, Mayroon! ay di namin maglison si Juan ninyong duha. Kay dali raon niya mong magkasinabot kay kaila naman mo. Siyang akong giingon nimo nga akong ibuya nimo anak, nga anak sa kong higala nga si Juan. Unsa? No! No, Mommy! No! Yes! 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 No! Dili ko masagot! Labaw kung di mo sugot! Dili mo sugot! Maunay among pagbuot. Dili lagi ko! Di ko, Mami! Nabala mo di oy mo paulin ako! Hoy! Kung di ka na ako, labaw pa kung di ko ni mo! Di ka type, no? I'm going home na yun, Mami! Uli! Jan! Pamatasan! Tay, pugna ni mong taong ganahan mo pa uli. Pulihan na siya! Kay mauli naman bitaw ko! Ay, Sheni mo, tambok! Pero gwapa! Esti gwapo! Ha?
Ikaw rin sige gwapuhan nimo. Ha, bahala na kami oy ato na ko. Muna na ko nimo. Ay, balangit! Lakaw na! Mula ka naman bitaw ko. Ha, che nimo. Ha, labaw pa kang che! Hoy, Dayan! Dayan! Uwan, pasensya na ka ha. Nilakaw ang akong anak. Norms, pasensya na sa akong anak, Norms. Nakalitan lang siya. Wa manggol na ako masultihi bayan sa atong gikasabutan. Wa ko magdahom nga ingon din ni ang mahitabo. Ano kun? Gwapo unta ang imong anak. Ganong unta man. Wa man maliwat ni mo nga macho. Pero gwapo siya. Tambok lang. Pero gwapo man sa gihapon. Ay, oo, pero sexy man sa nang akong anak. Niya, sa may bote mo ipasabot. Nga dili sila bagay kay sexy ang imong anak. Unya, tambok ang akong anak. Yan sa man. Bali shaming? Discrimination? O pagpanghinaway? Aha, dili, uy. Uwa ko manaway, good. Ikaw, good. Ay, lagkasuko. Wa man. Wa ko masuko eh. Suko, good. Aw, apin akong nasuko ka kay nipuwa ka manggod. Ay, yung ani ra gyud ko kung may kalagutan. Ay, so nasuko ka lagi. Walagi! Walagi. Pero naglagot ko. Dili pa ka parehas raman na? Dili. Ay, basta. Di ko gusto nga masuko o maglagot ka na kuwan. Di na ko kaya. Sorry kung na-offend ka. Pasaylo asab ko. Oo niya. Namiya naman sila, kita nalay mga on. O niya ko na lang ni ihatod sa ilang aman siya ang sudan. Ay, dalagod. Uy, human to sila kaon. Inighatod mo, ana. Ay, okay ra. Basta makahigop lang siya. Kunya pa ba ko mapaulig tungang gabi eh? Unsa? Mag-usa ka din eh. Di lang, magsultit-sultit ah. Nga naman di ay, di ka gustong magsultit ah, ha? Ha? Gusto man? Oh, sige. Nailakaw na. Utay. Katod una ning sabaw o adobo nga manok dito sa ilang manlang aman siya nimo. Utay. O ikaw, nagsultin yata. Utay. Wa ko makaw yun sa imong gibuhat ganina, ha? Utay. Balik na yun inighuman mo hatod ana. Utay. Ingna si malang aman siya nimo, ha? Nga ako'y nagluto ana. Utay. Ingna nga gilami ko na aron nga mukaon siyang tarong kay mihugo na ba siya? Utay. Ay paragon. Kaganina naman ko nakabantay, ana. Huwag ka lang itubag na ko, utay. Usaman, nasuko ka na ko. Utay. Huwag ka lang makasagot. Utay. Lakaw na, Bi! O yan nata magsulte. Ihato na nga dito kay tingalig, matugog sa'yo si Amansya. Utay. Salamat ini dong dyan. Murag nakadungog ka sa akong giingon ganihada nga laming ihigop og sabaw sa manok nga Bisaya. Ilaw nang. Oh, lami. Humot ka ang luya. Nya may dahon pang sili og among doon na say kamunggay. Ahos to sad ka estimpla. Dili parat. Maayo ka naman laging manluto. Mahimo nang maminyo. Pero natural dili pa. Bata ka pa kaayo. Uyab-uyab lang una. Malipay akong uyab kung makatilaw sa kuluto nang. Ay, oo, oy. Kay lami man. Butangan ako paminta. Aron mas muhumot, ha? Sige lang. Ma, gusto na eh. Nangitom lang sa baos, paminta. Ay, humot manggod ka ayo. O ka nang simhoton, god. Musamot ka lami. Butang agdaghan. Ikaw, Part. Lami ba? Oh, lami. May mali ka mong luto, Part. Salamat, Part. So, tiyasi mong mauyab, Part, eh. May tag ikaw akong uyab. Part? Gituto ka magukunin mo maayo.
Uwa, uy. Nalingaw lang kung nagtanaw ni mo na nagkaon. Daghan day mo. Daghan day mo giluto nga ubay-ubay man ang gihatod ni mo dyan. Oo, nang. May visit man ganina sa papa. Si tatay ba, may bisita. Ambotog na pa baka ron. Na baka. Ay, labing siguro. Mag-inom pa to. O ang imong amahan. Ingon, mag-ginyan na mga lalaki. Ay, di man lalaki ang bisita ni tatay nang. Babae man. Mga ba di ay? Babae? Kinsa man? Inaan sa itong classmate ba? Nga si Dayan. Kanang bagong puyo din niya sa inyong atbang? Unsa? Tuwa si Norma sa inyo? O sila rin duha dito? Nang! Ma? Nganong bibarok man ka? Asa ka? Thank you. Dugay-dugay na gyud ko nga wa makainom og bahalinawan. Gimingaw na ko ini. Oy, hala. Abi na kung dili ka na mo inom anak kay naanan na kaganing mahalon nga bino. Dili gud. Mas labi paghihapon ning ilimnon nga atong naandan no. Ikaw. Ambi mo baso bi. Ako'y tagay ana. Bebe. Ay, gusto na, oy. Kana. Pero napuno gida. Imo magipuno ning baso na ako, oy. May dagdaghan aron dalig mahurot. Kadiyot kay tagayan ko sa mga kong baso aron. Cheers tag duha. Hala. Uy. Okay, hala. Cheers. Oy. Pamalagi na mabot sa tunga ng imong tagay. Ingon anak mang yun na kay babae man ko. Mas minus ang akong tolerance sa bino. Hala, no. Sige. Cheers! Cheers! Oh. Mapamumahuman diyag duwa ng Scrabble. Gamay na lang, ma. Human na ninyo. Makapauli ka na dyan. Sige, kung huwat din ni dyan. Gapon mo mahuman ng Scrabble? Sa'yo pa mas gabi nang alas 8 pa man ganiyo. Huwag kauban si Papa ni mo dito sa inyo, oy. Ang bisita din ni Noy Juan, ma. Ay, maugani. Dito. Maugani. Huwag kauban si Juan dito nga tarong og utok. Ha? Buang ditong mama ni Dayan na nga man siya? Baga o kabuang. Ang agidunta nga... Ma? Naunsa ka, ma? Unsa ito isumpayin ta nimo? Ay, wa. Sige, dihaw na mo. Ay, nganong nagsigi magkugunahuna nilang duha. Sabi, labot akong maunsa silang duha. Makalagot. Maay gani, kay nakapugong rasad ko sa akong kaugalingan kaganiha. At doon ko unta si Juan sa ila. Ngano malagi magsige pa magkugunahuna ni mong Juana ka? Wa na ko'y pagbati ni mo. Dugay na! Oy! Okay pa ka? Wala na hubog na ko na. Ay, hubogod. Mahubog ka ito, wa pa ganito nga skalo na nga itong nahuruto. Tagay pa ta. Karon pa ta makainom bayag balik human sa pila ka tuig. Busa, magtagay ta. Ani ha? Kakidok ka na ako, naghagok na ako masulti, ha? Ako na? Ibo kay ibo man nagbaso. Sige nga, lulas na niya. Hubog niya, hubog na ko. Doon na ako pananaw ni mo. Aksyon na kagkagwapa sa akong pananaw na. Ay, lain kay Juan. Ala. Sa ato pa ko dili ka hubog, dili ko gwapa. Gwapa siya, pero mas gwapa si Mansya. Oh, sige na. Im na naghurot, oh. Sige, paghubog yun.
kay oras nga matumbak ka na ron. Buhaton ko na pa isa pang akong plano nga dugay ko na ang gibuhat ka di adto aron maangkon ta ka. Juan, ako mo'y nakauna nimo. Mas una pa ko nagpapansin nimo kay ni anang Amansya. Pero si Amansya imong gipanguyapan. Unya nagkabuwag sa bunihang nasayra ni Amansya nga nakahilabot ka sa inahan sa imong anak. Dihang gikainom mo siya usa ka higayon ni ana og nahubog ka. Kudasayod pa lang ko nga madara di ay kaghubkon sa una. Dugay ko na unta kining gibuhat, Juan. Kaya hangtod karon, bisan na minyo na ko kaniadto sa amahan ni Dayan. Pero wa pagyapon ko malimot ni Juan. Nami akpo na sa lamisa. Hubog yun siya. Nakatuog na siya. Juan? Na, igorang mi agumot. Karon ka, samtang wa pa dinhing imong anak. Dadun ko sa siyang kwarto. Ug unya, hubuan ko sa tanan niyang sapot. Ug isunod ko usab ang ako. Ug unya, tuyoon ko nga dili isira ang pultahan aron sa ingon. Makita gid sa iyang anak nga nagtupad mig duha sa paghigda nga pulos way mga sapot. Wine, maako ka na cute. Huwag ko magdahom nga ingon na day ini ka sayon nga maangkon ta ka. Juan, dali. Balhin na tas imong lawak. Agakon ti kapaigon dito, barog na dali. Ay, kabukat ba ani? Pero kailang madako siya sa iyang lawak. Mansya? Nagpanawag siya sa nga ni Amansya. Let's say, kita ang nag-uban sa pag-inom. Kita ang nag-atubang ka ganina pa. Pero ang pangani Amansya ang imong gisangpit. Dili ko musugot nga mapildi na sab ko ni Amansya. Kinahanglan ning higayuna, ako na ang makaangko ni Juan. Lami ka pagihapon, Juan. Tarong uyda. Doon lamis iyang lawak. Ablihan ko na pultahan. Hala? Kinsa ka? Kung may batasan di mo, musod na makagdiretso dinig di manok to. Kinsa ka? Ay, hala, sorry na nga. Naanad bagay ko nga, lahos-lahos na kong sudi ni sa bahay nila ni Noy Juan. Hala, si Noy Juan, ha? Naunsan na siya? Noy! Nga lumidool ka man na mo, gawas dito. Ipasod, bata ka? Wa, pero, time pa. Bawo ang tuba ni Noy Juan, hupog ni siya. Dali nang. Tabangan takag pahilunat ni Noy Juan sa iyang katri. Noy, dali Noy, iagbay imong pikas kamot ako, Noy. Pinag-iyak kamot, Noy. Iagbay na ako, aron duhatang makaalalay niya paingon sa sud. Pinag-iyak kamot, kaya rin ako siya. Pero, nang... Hoy! Kung makadaang ka na ako, murag tiguang nagyod kaayo ko, ha? Babyface, kaha ko. Sibog, gawas na lang didi kay ihatod ako si Juan Son sa iyang kwarto. Ablihin ang pultahan. Hoy! Ablihin ang pultahan ba? Kagahay ba ni mong sugoon? Ablihin! Ingon ko, kaya rin mo. Ikay abli. Aletsi ay... Ay, Juan! Agay. Halas, Noy, Juan! Hala! Noy! Ali, Noy! Ambi ko na silbi. Ayaw sa iagbay di mo. Tabangan, ramaguti ka ng good. Ay, di ko na tabang-tabang. Tabang kunuhay niya, lain ay toyo. Kay bago ko ninyo mga batanon, kwarta rin inyong giapas sa mga idaran nga lalaki. Naunsa ka nang? Pero sultihan ta ka na ya. Dili ka bulampos kay ako ni si Juan. Kisa kay nangilog di anak. Ikaw, ay dalag ko, atik-atik niya. Pahawa na kay buda ilos ng tawhana din sa akong abaga. Kaya mo ko na ni mo, bala ka. Hain des John di ay. Wa din tuwas ilang Amansya, naghatodog sudan. Sige. Salamat kay milakaw na siya. Mupadayon ko sa akong plano ni Juan. Unsa din na inyang giinom nang? Naa pa
maday ka diha. Naglingkod ka man das bangko. Wa lagi din his dyan. Mao bitaw, wato lang nako sa dinhi. Ay, dugay patog mo uli. Dili oy, klase gud ugma gud. Dugay palagi. Igon siya. Dali lang nang, wato lang nako. Unsa? Doon lang ta sa mo, bay. Salamat kayo sa pagato na. Nago ni noon mo. Ingon bitaw ko nga akong limuli sa mo. Uy! Bart! Galit mo nagkakumpay ito. Sorry, Bart. Di ba bitaw kang madlok kong baki? Pag-sure, oy. Milubad man ko ng tingog ni mo dyan. Tural naman ang madlok gid ka nang, pero laki kong tunay, ha? Di ba, Bart? Oo, tinood gina, ma. So ito kay kuanin niya. Kay mga bata pa ba iming amigo na kayo. Mao ba? Nya, nagkapyot pa man ka diha do. Husto na tingali na oy aron maabot na tas inyo. Ay, kapyot pa jud. Sorry, Bart. Sorry, Bart. Ako na lang tatoy mihatod ni Bayjan din sa ila. Og natuog ka na lang. Di mo pagi kong giubanan. Di ay, busog kay ko. Gusto kong mahilis ang akong gikaon. Napadayon pa din. Dali, dayon mo bay. Ayun na lang, kay gabiin. Ay, madayon ta. Ma. Aw, dali nang. Jan! Lori! Niya ka! Lolo? Lori! Kung saan ka din ni babae nga gabiin naman? Patudlo ko sa itong assignment, be. Ilang aman siya, may gabihin na. Be, day, Lori. Kinsaya! Norma! Di kan ka sa lawak ni Juan! Nagunsa ka sa kwarto ni tatay nang? Kuandong. Uwa magkudabo kapugi ang usag-usa. Nadajud mi sa gidiktar sa among kasing-kasing. Misagpot mi sa lawak ni tatay mo, dong. Ug nahitabo ang dili angay nga mahitabo. Ug karon nakatuog siya sa kakapoy. May nahitabo ninyo? Wa na mo kapugni. Naa. Deb. Tana, Deb. Tana. Ato na ta? Tana. Ingon ka. Tana. Bay. Ato na namin ni mama ba ya? Ulit ko, una na maglakaw. Lor, una na mi, Lor. Bye, Lor. May nahitabo ninyong tatay nang? Well, ipaniguro dako ni mo dong. Kung magtipon na unya mini tatay nimo, lakip ka akong atimanon ug panggaon sama sa matuod kong anak. Unsa? Karon pa lang sangpita na kong nanay kay ugma inigmata ni tatay mo. Nakasiguro ko hagdo na ko niya og kasal tungod sa nahitabo namo. Mutingog lang gid ko nang ha. Wa na mo kinahanglan ang imong opinyon. Nang amigo na ko si Lori nang. Ayaw na siya gay isi mo tingog nang. Sorry dong. Wa na ko tuyo Mutingog yun gihapon ko nang bisag di pa ko labanan ni Jan. Kay ganina ra mga ko dinigod. Ug dini ko atong gidani mo si Noy Juan sud siyang kwarto. Hoy. Ganina ra gani og pagsoda mo didto minahitabo nagkwiki mi. Makamao sa pagkwiki si Noy Juan. Mawa na mga ito siya'y umuwi ka ganina. Diyang imong gisap na ipaingon siyang kwarto. Makahimo! Di ko mo to uoy, namaka ka nang. Unsa? Animal ka! Buot mong ipasabot ka bakakon ko! Naambot lang ka kung makakon ka bagyod. Pero nasayod ko nga namaka ka. Nang, sa mong bato ni Lori, ha? Ako rang sudlayon ang iyang buhok. Anugon man, nindot og buhok ng bata. Pero, gikawan lang niya moong di maklaro. May mga buhok manggod nga na nikil. Iipit ako siyang dunggan. Di man ako masudlay kay may kaw man. O nga nung pahiyom man ka. Walang, nahimuot lang ko nang. Ganina mo nagkaulbuhon na magod kay imong kaspa niya. Kalit lang ka nabuutan. Unsa man gyud nang? Ay, basta kay may nahitabo na namo ni Juan. Ipanabi na di ay na ron? Unsa? Karon pa siya ko kasugat ug may nahitabo sa duha ka tawo niya ipanabi gyud.
Di ba kasagaran itago man gid na? Pero ikaw, proud lagi kaayo ka nga may nahitabo ninyo ni Noy Juan. Ngano ka ha? Duda doon ko da. Unsa? Hait kag bataa ka da. No? Naunsa. Siyempre nang dako nagug ko. Pwes, wag ko makauyon sa imong sinultihan. Pero mituo ko niya nang. Oh, Dong kipasakitan ko nimo. Na-hurt akong feelings. Pasilo ako na nga, pero mas mutuo ko ni Lori. Nasayod ko nga, wa siya mamakak. O giunsa mo sa pagsiguro? Tungod lang, kaysa bata pa lang may. Sige, may guban-uban niya. Wa ko may numdo nga, namakak ni siya. Mas piliyo niyang makapasakit sa mga gibati. Kay sa isulti niya to sa uban. Ang yang naibawan og dito mo lang mabati gikan silang baba. Ay. Nga sa ato palagi bakakon ko. Ikaw rin naibawan na nang. Kisakitan ko. Gusto kong masuko. Gusto kong mo-insister sa nahitabo ni Papa di mo. Pero dili man mo mutuo. Mau sige. Mupaulit na lang ko nga bawnon ko ang kahiubos. La, ni uli. Tungod di ay, mubalik ko ugma ha? Kay nga naman lang. Kay ingno na ko si Papa nimo. Mahitugod sa nahitabo na mong duha. Ha? Kalain. Mutuo ka niya, John? Kapoy ni mo eh. Ngubitaw ko ginangawa. Aw. John, salamat ha. Sa imong pagdayag ako ganina. May pila ka puntos na day ko nga natikom diya nimo. Gamay na lang sa, sugto na ko nimo sa. Nabuang na kalori. Bitaw eh, nalipay kay ko sa akong nabati ganina. Abi na kong baliwa ra ko nimo pero imo ding gihipos sa imong hunahuna ang mahinungdanong butang mahitungod na ko dyan. Ay, sus ni mo lori. Hipos yun. Di pwedeng nahinumdum lang ko. Og usap-asab, kilay lang daan atong inahan ni Dayan. Murag na ko'y salig. Dayan? Inahan to ni Dayan? Oh, kaila din sila ni Noy Juan? Oo. Kanya nag-usap to siya din eh. Nakikinom ra. Ay, way ayo eh. Ibuya ko naming duhang Dayan. Unsa? Buya yun? Di kami magpatay duha kung magadayon eh. Dili ka mo magpatay dyan. Basin kami, kay makikamatay gid ko niya kung ilugon kanya gikan ako. Lori? Nagduka na ka? Uli na sinyo ka? Grabe yaw, may pasalamat ka makikamatay ko para niya. Hilong kadudoon lagi ka eh. Kaya di lang naon mo. Uli na sinyo ka? Hatod ko be. Hindi ko eh. Madlo ko. Gabat nga ko ito gabi eh. Sa kalubihan, katoong gisultin niyo sa skulakan ba kanina? Sige. Pero tuom ka ng abato eh. Sige na lang, nilang ko patod ni mo. Ako ko'y laki ko niyang patod ko ni mo. Unsa? Sige, ato na ko ha. Jan. Oh. Okay, kiss diya. Dura, ginilis. Magong ng baba na mo ron. Hilas ka kay. Mabot lagi pong panahon eh. Makuha lagi po na ko ang tamis ni mong mga ngabil. Bye. Yucks. Iyo, yak. Kalukod gining Lori. Uy. Pero, sumipuot niya pasabot. Atong siya ko ni Lucky. Ha? Mura masig nag-ingon nga, Lucky siya o babae ko. Ay! Mami! Mami, bisan gubuon pa nimo ng puntahan nato. Dili gihapon kumusugot sa imong gustong mahitabo nga ibuya ko nimo atong tawhana. Ew! I don't like him kaha. Kontraryo kaming duha. Dili na ba akong gikalagutan? Makalagot! Si Noy Juan? Dili. Mulampos na utak ko sa kumplado karon ko wa pa moabot kadtong hilamtanon nga babae. Leche na babae hana. Nganong miadto pa man to siya? Kinsa ba mi? Kadtong nga naglore. Og siya ang mikupa sa kumplano. Dito usab si Lori? Timing uta kaayo kay dito usab si Amansya ug ang iyang anak. Mituo na uta siya sa akong drama.
pero litsit tong ginganlag luri. Dito ba sab si Dave? Oh my! Kung naibaw pa lang ko, anta ko mo biya da. Usa? O karon mi, kay dili man ko ganahan sa lalaki nga imong ibuyan ako. Ang ako na sang gusto ang matuman ha, ipadayon ko ang pagukod ni Dave. Dili, Dayan. Ako ang imong inahan. Busa ang akong pagbuot ang matuman. Kadtong dyan ang akong gusto nga imong mauyab aron maduol usab ko ni Juan. Ablihin ning pultahan. Magsulti ta. Dayan! Dayan unsa ba? Gahi gyud kag ha. Dayan, magsulti ta unsa ba? Makalagot anak ka. Ay. Gahi ko. Labaw pa kag gahi og nako. Ma, may dako tambala lang sa laban si mong Abli sa nimportahan, ma. Nagkainom na ko. May stock ko diri sa kwarto. Katuog na lang. Tayo ka pa ugma. Sure ka? Wala gay. Nala, sige. Night, ma. May nahitabo nilang duha. Kalain sa akong kipati. Daan pa gyud ko. Bakakon gyud. Bakakon ka gyud huwanon sa unsaon. Dili ka gyud makapugong sa imong kaugalingon. Oh. Ano ba saday apektado man ko nga wa naman ko'y labot nimo. Wa na sad ko'y pagbati nimo. Wa na dugay na. Hini nga akong luha ron sa kalagot ran ni nga magsige pagkagpatuon ako nga buot ka pagyapon makig-uli na ako huwan. Pero ni nahitabo karon mas musamot nga likayan ta na gid ka. Likayan ta na ka. Buang man ka ako. Ano bang magsigan mag-agas ako luha, oy? Ayabag mo tingali ning mata. Pero sugod ugma. Dili na ko mag-usik pa sa akong luha ni Juan. Dugay panahon na nga nag-usik-usik ko sa akong luha alang nimo. Kani adto pa busa dili na lagi. Talabat siya kung Mayo kay nakamagta na ka tay. Uira tay. Uir jud kay tay. Ganong kalit masakit tingog diha sa kong uluhan. Wa ko kabantay nga nade ka. Ay, magsagit na ko. Isamot ka sakit ko. Padetay ay. Hindi mo sakit mo nga hubog man kay ka. Isap na inom gani kang norma paingon din sa mong kwarto. Hubog ko pero nahibaw ko sa mga panghitabo sa kong palibot. Aray. Wala ko'y umoy. So, naibaw ka nga din si Lori gabi Nakabati ko siyang tingog. Unya, naibaw ka unsay naitabo ninyo ng norma gabi Naibaw ko. Nagunsaman mo? Inom. Dayon? Nahubog ko. Siya wa. Unya. Iya kong giatol din sa kwarto kay hubog lagi ko. Wala ko'y umoy pero kay bawa palagi ko sa panghitabo. So, nasa ato pa. Naibaw kas naitabo ninyong duha ni ng norma. Naibaw. Nahubog lagi ko. Siya wa. Ngano ba? Oh, ingon mo gusto ng norma nga. May naitabo ninyong duha din si mong kwarto. Ug matod niya, manginahan ko no siya nako. Kay magtipon na kuno mo. Uy. Kay may naitabo man ko ninyo gabi Usa? Nabuang na. Juan! Nagmata ka na, Juan? Ayo! Nanaay, ibalik na. Usa?
Mga kasama dapitong kamunamos magpaminaw sa uban pamasumpay ni bag-utang sugilanon. Bagong haon. Nagsuwat Marites Parma Albores. Ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes. Spinner Joel Bensi. Recording editor Randy Tayad. Atong soundman Jan Lara. Dalit sa RMN Drama. Yan na sinabi sa akin that Huwag mo to ka-listeners ang part 2 sa bagong haon, no? Yan, ito po ng sumpaya, no? Batiwas nagbasa sa comment para makuha-kuha na yung mga comment, no? Si R2M Trijan Mill. Dugay lagi ang Lone Ranger. Lagi pasensya ka, no? R2M Trijan Mill, no? So, naka-upload dito sa part 10, katapos ang sumpay na lang yun imong at nga, no? Inyuhang at nga ba? Mga ka-listeners, no? Si Milbong, idol asa na ang sumpay sa Lone Ranger o sa Chikumalo. Na-upload na to ang part 6 sa Chikumalo, no? Part 10 sa Lone Ranger. Ang katapusan na lang sa Lone Ranger ay mong atang na, no? Milbong. Ya, si Injure Mitanyo by Babaylan. Wala pang part 6, ang tagal naman yan. Pasensya kayo, no? Injure Mitanyo Babaylan. Sinsya kayo, no? Si Aisa Alcosaybi, kung tulin sa pamilya niya o sa tanang RMN family, wala na gitaris, magkita-kita na to sila sa laing kalibutan ng mga artista sa radyo nga nangamatay. Salamat dyan sa sumpay, no? Mugid lagi. Nagkaanam nagkalaghan ang nawa sa DWHP, no? Ng mga karaang artista, no? Sila na po sila coming, ang bagong mga ng artista. Mag-hire na po sila mga bagong artista ba, no? Nya, si Rocky Vlog. Wow, fresh na fresh nga gulay. Ano, yun. Ikan sa probinsya, no? O nya, si Mindy Miles. Wala na di ay po si Giri Del Mar. Makalingaw baya kayo na sila si Goliath o Tiban. May rest in peace. O salamat kanay sa pag-upload ko, lamping. Salamat po Mindy Miles na sa pagpaminaw. Kung si Annalyn Samson, kasal po di ay idol, no? Condolence lang sa iyong pamilya. Maulagi. Tama, idol. Part 6 ni siya. Idol, mga tanga ba ko? Unsay di ay, unsay di ng sikwate. Oh, kini sikwate, mo ni siya ang kuan, no? Kanang tsaa, no? Nga, ang gigamit, tabliya, no? Kaila kag tabliya, kanang kakao, bitaw nga, gisangag, nga, gipagaling, mamura na siyang chocolate, no? Kanya, muna magpabukal kag tubig, ilunod din mo tong tabliya, kay imo dyan ng pinuhon ng tabliya, mamura yung chocolate, ang kuan ba, ang imuhang ipabukal nga tubig, no? At ang mo kamay, sikwati na, no? Muna na siya ang sikwati, Annalyn Samson, no? Sige lang na magpakita ako na puhon og himo og sikwate ako nang paborito na ko na, no? Kining sikwate. Lami kinang sikwate, ay butag kinang tabliya nga sikwate. Mo ta nag-iingon nila nga di mailhan nga moaso, init ay makapaso ba. Kinang sikwate, no? Lami kana sikwate. Muna siya Annalyn Samson, no? I-try nimo lami kinang sikwate. Pag tabliya, pabukal kag tubig, imo na siyang pinuhon. Kamay human, imo mo kinalamian. Makawagi na si muhang kuan katugon. Nami kay humot kay na siya ng tabliya. Ya si Jean Ruiz wala na dai siya, nagkaanam-anam na sila og pahuway, makalingaw ra ba na sila kondolin sa tibok niyang pamilya. Salamat kay Jean Ruiz, no, sa imong pagpaminaw niya. Mao lagi makasubo gyud. Ang panaw na yung taon si Giri Del Mar, no? Nakahimamat ba ikaw niya sa una? Nung nag-variety show sila diri sa Mua Bohol ba? Induol di ko nila sa una nilang Gili Del Mar, Tripon Morales, nilang Priscilla Raganas, milaman no gigup sigwa ko kailan ako. Dito jug dool ba? Ani ko Ate Priscilla, nga lamano ko dito, kuratan si Ate Priscilla atong time kay kinsa man kay taglamano. Lamano ko dito kay idol kay nauna sila gud mga artistas DWHP, no? Si Tripon Morales po, namili-mili ukay-ukay. Kaya may mga ukay-ukayan na ito sa sandugo ba sa una. Sabay-sabay po kung Tripon Morales, no? Na idol, sige bago may paminaw sa imuhang kuan. Kanang kung ako'y pasultihon bitaw, ikaw may tigkuanan na, no?
shout ay di pa to uso tong shout out nga termino no kung anto paki-greetings no. I-greetings niya ko idol no. Atong i-greetings mi niya no ni Tripon Morales sa una. Nya kusog kay managgal sila. Si Gilly Dilmar sa mo musika taw katawa ba malingaw po ka ba? Isa istorya sila. Kato si una po na pa yung artista sa una si Jeffrey Pabilig kauban nila atong pag-show nila. Isa istorya mi no. Muna kusog na sila managad mga kalisteners no basta kuan muduol ka. Muna nga makagsubo pa lang doon nga nagkaanam-anam na taon og wala ni mga artista sa UHP nga atong gipaminaw sa una mga bata pa no. Muna makasubo gid Jean Ruiz no. Na si Rocky Vlog katawanan ni nga drama no. Mo gid magalingaw katapos ang sumpay niya yung atangan aning check-in po no. Rocky Vlog. Cindy Bautista tulo ka heart niya si Ivanso Bustian ang munika wala pa upload part 20 siguro katapos ang sumpay na sakto gi ka. Katapos ang sumpay ang part 20 no ug natapos na gyud Ivanso no nalit lang jud basa sa imong comment. Salamat kayo Ivanso sa kanunay pagpaabot pagpaminaw no. Nya si Lingil Habman hello idol. Hello po no hi nimo Lingil Habman no. Halas sir oy makagool man kayo timelhan tigulang na jud eta. Mo gyud. Nakaanam na magkawala ang mga artista sa UHP no. Nakaidara na gyud tanan no. Si Wilbert Gila. Hi idol pa shout out ng Bukidnon nagulat ani nga sumpay idol. Salamat nimo Wilbert Giuliano diya sa Bukidnon. Salamat guys pagpaabot sa mga drama. Si Randy Castro Busan na part 6 na-upload ng part 6 sa Chico Malo no. Kini pag-vlog na ko pa dito na-upload no. Pero advance man na paminaw na gid ninyo ang part 6 at Chico Malo no. Nag-advance ako vlog mga ka-listeners no. Kay bawo na ko napami busy pagi kayo ba. Busy pa ko kayo pero ako yung panikamutan nga ma-upload na to. Nya si kuan Arto M. Trijanmil asa na ang Lone Ranger na-upload na ang parte no. Naginapos so ang katapos ang sumpay na gino Arto M. Trijanmil. Nya si Kim Bricks Michael Puging Rider 150. Pa-shoutout idol silent listener from Batangas from Dipolog City. Kim Bricks Michael Pugi. Shout out nimo no. Kim Bricks Michael Pugi no. Pugi ni si kuan no. Rider no. Puging Rider. Salamat kay sa pagpaminaw no. Nya si Ronnie Tisoy asa naman ang part 6 si Kumalo na-upload ng part 6 no. Na late lang kita ani pasensya kay Ronnie Tisoy no. Ug salamat sa imong pagpaminaw no pagpaabot. Si Rinante Sardinia asa na ang sumpay ani idol na upload na gyud ang sumpay si Kumalo no. Si Remart Lusada Lusada idol wala pang part 6 ang si Kumalo na upload na no. Ang part 6 nya si Lenny Omega really wala na siya. Wala na si Kuya Gilly Dilmar ganun buhay una ganun buhay una-unahan na jud maayo gapagani kay mayo pa gani sila kay kapahuli na sa kalibutan na makasala. Ay lang jud pugsa sir upload kay hinay ang internet mo gid. Bibitahan diri mga listeners kay dili kayo kuan. Dili pala sa muang tong lugar dito nga kita hinayag internet. Hinay kay ang data sa TNT pero arang-arang diri kay kusog ang data. Sa pabor siya sa TNT ba. Muna nakaingon kung murag indot yun indapita dahil kay kusog ang data sa internet ba. Sa mua ginahinayan yun. Pero ang globe dere hinay ang globe dere mga listeners. Pero ang TNT full pack ang iyang signal ba. So pabor siya. Kanya si workers vlog no si sa mom ni si sa Pantas vlog no morning idol asa na ang sumpay sa Chico Malo party na idol. Morning idol asa na ang sumpay sa Chico Malo party na idol Lone Ranger ang party na nabali ni sumpay sa Lone Ranger no party na upload na tong party no. Sa may klaro ani. Kung maguni si space no balik ko na to. Morning idol asa na ang sumpay sa Chico Malo. Party na idol. So nangita sa sumpay sa Chico Malo ug sa party sa Lone Ranger na upload na ang party sa Lone Ranger no. Nya ang part 6 po sa Chico Malo no workers vlog. Yeah. Lone Ranger asa na ang sumpay idol dyan no? Na-upload na itong part 10 sa Lone Ranger no? Workers vlog sa Pantas vlog na himo ani siyang workers vlog no.
Si Lynn Caminos, dol 3 weeks na wala pa part 6 mo lagi pasensya yun Lynn Caminos no. Muna ni ang part 6 no. Awang na-upload ito ang part 6 dai. Bagong haon man taron. Na-upload ang part 6 no. Subaya lang no, wa pa kakabantay no. Naka-playlist naman. Si Arto M. Trijan Mil dugaya pod nimo maka-upload sa Lone Ranger. Pasensya kayo Arto M. Trijan Mil, pasensya kayo. Kay saan man niya kuan man na may mga gikabisihan no. Pasensya kayo pero gatang nakasa kuan final episode no. Si Chirisa Kabunita tagal ng part 6 idol. Pasensya kayo no. Chirisa Kabunita. Si Liz Lunsaga. Ay Lord si manang apyat ni thank you sumpay Lods with emoji nga nagpahiyom no. With heart. Salamat kayo no Liz Lunsaga. Salamat kayo no. Ikaw dito si manang apyat no. Salamat kayo sa imuhang pagpaminaw sa mga drama no. Nya pasensya no kay dugay-dugay ta nakasumpay. Si Lingal Habman, hello Sir Idol, thank you kaayo. May isa pa yan Lingal Habman no. Salamat kaayo. Richard Alburo, wala pa sumpay Idol, wala pag muna ni part 2 sa bagong ngaon. Si Ronnie Tisoy Idol, asa naman ang part 6 Idol sa Chikumalo na upload itong part 6 no. Ronnie Tisoy. Si NSD PGE, nindot jud kaayo ang drama nga sinulat ni Generica Bidad, ang asawa ni Ray Boris. Pareho gid sila mga maayo mohimo og mga istoryang drama, aksyon man o comedy. Pa shout out ko ni Boyet Kibiti Idol. Shout out ni Boyet Kibiti. Ang shout out ka ni NSD PGE no. Salamat sa pagpaminaw sa mga drama. Si Risa Kabunita, hinaya po nimo maka-upload oy hagbay pa man pinaabot sa part 6. Pasensya kayo no. Si Risa Kabunita no. Na-upload na sa part 6 no. Pasensya kayo nga nadugay ta no. Kay amo gid mga gikasikaso, mga gikabisihan na pay problema no. Pasensya kayo no. Manginaot ako sa pagsabot ni mo Chirisa Kabunita no. Inaot po butanaw ka sa ako ang explanation no para makabalusot ka ba. Kay di man po siguro kamputan sa ko ang mga vlog, di ka kay baw sa kong tubag no. Pasensya kayo nga nadugay tag sumpay. Lydia Palanca, dulasan na ang part 10. Excited naming maminaw. Upload na part 10 sa Lone Ranger no. Nadugay lang kita, pasensya kayo no. Salamat sa imong pagpaabot o pagpaminaw no. Si Miriarlyn Corbera, idol asa naman ang sumpay sa Lone Ranger, pila nakabulan wala na lagi ma-upload balik. And listening to Bisha Saudi Idol, pati ang Chikumalo wala na nako masubaybayan. Salamat Idol. Wala pa mamabot og kusang bulan ang atong Lone Ranger. 3 weeks noon ang nakalabay no. Muna nga pinadugay jud, dugay gyapon no. Pero sayop ni pagkasultiya nga pila nakabulan wala na lagi ma-upload. Wa pa gani bulan. Tanawa 3 weeks ago pa siguro ang nakalabay no. Pero nadugay na kita, pasensya kayo no. Miriarlyn Corbera, pasensya kayo no. Si Annalyn Samson, saan ni putlon sa na ako ng vlog mga ka-listeners no. Putlon sa na to kay musugod sa tag-intro vlog po sa Jack Info no. Mga ito mga ka-listeners pagbasa ng comment iwasan na ako no kay taas na. Thank you so much mga ka-listeners for watching, for listening. Ampay mo ka na mga ka-listeners. God bless us all.